Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanim. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Camilo sa Lilis, usa ka pari. Ug sulod usab niining santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga igsoon natong nagmasakiton nga nakakaron sa balay tambalanan ug nasa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Aron mahimo kitang takos o gangayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako ug dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ako ngiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga midayan-dayan ka sa grasya sa gugma alang sa mga masakiton, kang San Camilo nga pari, pinaagi sa iyang pahanungdan, ibubo kanamo ang espiritu sa imong gugma, aron pinaagi sa pag-alagad kanimo, diha sa among mga kaigsuunan, makasiguro kami sa pagpakiguban kanimo, sa takna sa among kamatayon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa panahon nga si Akas, anak ni Hutan, ug apo ni Oseas, mo'y naghari sa Huda, misulong sa Jerusalem si Rasin, hari sa Syria, ug si Peka, ang anak ni Romelia, nga hari sa Israel. Apan wala nila kini mabuntog. Sa pagkabalita sa hari sa Huda, nga ang kasundaluhan sa Syria, nakasulod na sa yuta sa Israel, nalisang siya, ug ang iyang katawhan, ug nangurog sila, ingon sa kakahuyan sa lasang, nga gihuros sa hangin. Ug mingon ang Ginoo kang Isayas, lakaw, sugata si Akas, paubana si Serhasub, nga imong anak. Si Akas atua sa tumoy sa kanal sa tubig sa ibabaw nga linaw duol sa dalan paingon sa uma nga ginganlag uma sa maglalaba. Ingna si Akas pagbantay og ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rasin og ni Hari Peka
kay sila sama lamang sa aso sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglaraw mangilad bato kanimo ang Syria ug ang Israel. Nag-ingon sila, sulungon ta ang Huda ug lisangon ta kini ug buntugon ta kini aron maato ug paharion ta didto ang anak ni Tabiel. Tungod niini nag-ingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo ug dili kini mahitabo, kay ang Syria sama ra kahuyang sa Damasco ug ang Damasco sama ra kahuyang ni Rasin. Kung umag 5 ka tuig gikan karon, mabungkag ang Israel ug dili na mahimong nasod. Ang Israel sama ra kahuyang sa syudad sa Samaria ug ang Samaria sama ra kahuyang kang hari Peka. Kung kulang kag pagtuo, dili kagayod mulungtad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid labing matahom sa kabukiran. Mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan. Mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sa iyang mga kuta. Gibantog siya sa pagkadalang panan. Kay ania nagatigom ang mga hari. Nagakuyog sila sa pagpangabot. Nakakita usab sila. Ug nalipong dayon nangalisang nangaparot. Nangurog sila dito. Masakit ingog babae nga nagbati. Ingon og usa ka hangin gikan sa silangan. Mihapak sa mga sakayan sa Tarsis.
palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giisaway ni Jesus ang mga lungsod, diin himuan niya ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsapot og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga Tiro o sa taga Sidon kay kaninyo. Og ikaw, Kapernaum, buot kang mubayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit. Itambog ka hinuon ngadto sa impyerno, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kaysa kanimo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung naminaw mo sa ebanghelyo karon mga igsoon, hilabihan ang mga pulong nga migawa sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Tulo ka mga lungsod iyang gisaway. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot nimo Betsaida, apil niini ang Kapernaum. Daghan ang mga milagro nga gihimo ni Jesus sa taga Corazin, sa taga Betsaida, ingon man sa mga taga Kapernaum. And besides, ilang nasaksihan sa ilang atubangan ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang nakadaot o nakadiferensya, kayang mga tao nga mga lumulupyo didto ni adtong lungsura, wa magbag-o, wa maghinulsol sa ilang mga sala. Naanaunta ang milagro, naanaunta ang kaluwasan, naanaunta ang kahigayunan nga maghinulsol ug magbag-o, apan sirado ang mata, sirado ang kasing-kasing. Mao ni ang nahitabo karon. Mao na nga dili nato ma-blame mga atong Ginoong Hesus nga iyang gisaway ang taga Corazin, ang taga Betsaida ug ang taga Kapernaum. Pero before we judge them, before sila natuhukman kitang mga naminaw karon, tan-aw ta sa atong kaugalingon. Pasinbaya og ang mga taga Betsaida, taga Corazin ug taga Kapernaum niya pa hangtod karon. Tanaw ta sa atong kaugalingon. Taga-asa man ka? Taga Corazin, taga Betsaida, or taga Kapernaum? Tanaw ta sa atong kaugalingon. Mga igsoon, pasinbaya og susama ta niining mga tawhana. Nganong lisod man gyud ang tao, nganong maglisod man gyud ang tao, magbag-o. Amo ni nindot nga pangutana. Kung ang mga taga Betsaida, taga Corazin, taga Kapernaum, naglisod sila niini, imbis nga naanaunta ang milagro, naana ang kaluwasan, wa sila makakita, wa magbag-o. Pangutana, nganong lisod man sa tao ang kabag-uhan. Dili tungod kay kuwang ang grasya sa Ginoo para atong maklaro ug masabtan. Dili tungod kay kuwang ang grasya sa Ginoo. Dili tungod kay wa mulihok ang Ginoo. Dili tungod kay way initiative ang Ginoo. Usahay, lisod magbag-o, nganuman, tungod kay komportable ang tao sa iyang nasandan. Komportable ang tao sa mga nasandan niya nga buluhaton.
Nakatuna nato ang pagpuyo diha sa atong kahuyangan. Ang tendency manggod nato, we put ourselves diha sa usa ka kahon. Kanabang ikaw mismo or kita mismo ang muingon sa tong kaugalingon, init ko og Father. Ingani na ko, Father. Di na ko maotro, di na ko mabag-o pa. Bisan pagbali-balihon ang kalibutan. And slowly, gidawat nato nga ang sala, mura na lang og normal nganhi kanato. Kanabang we normalize ang sala nganhi kanato. Mo na nga murag, okay, kung makasa ko, edi makasa, nganong magbag-o man ko, nganong maghinulsol man ko. Mao ni ang hadlok. Dili na ta masakitan sa sayop. Dili na ta mauwaw sa nga atong gihimo. Dili na ta makurat kung masayop ta. Mao nga ang kasing-kasing na ginahinay pod og katiga. No? Mao ni ang problema karon. Sama sa mga nahitabo sa mga taga Betsaida, Corazin ug Capernaum. Naanad sila, komportable sila, ginormalize nila ang mao na nga iasa pa man ang mga gihimo sa Ginoo nga komportable naman misa among kinabuhi. Mga igsoon, pila kahigayon nga gihatagan ta sa Ginoo kahigayonan nga magbag-o, no? I don't know kung nakasuway mo ani. Every time nga makahimo tagsala, nay muingon, nay something kung very observant mo sa inyo kasing-kasing ba? Nay something nga muingon pangumpisal. Pero nga nung di man ka mangumpisal, di ko sure kung inyo ning kasinatian ha, pero ako aning kasinatian. Kung makasa ko sa una, even until now, na muingon ang kasing-kasing dool sa pari pangumpisal. Pero usahay, tungod kay mauwaw ta mo kumpisal, muingon ta nga, ugma na lang. Nya magsige tag ugma, hangtod nga way ugma. Hangtod wala. Mo na nga ang pangutana karon mga igsoon, pila ka mga higayon nga gihatagan ta sa kahigayonan sa Ginoo nga magbag-o, no? Human sa usa ka problema nga halos muguba sa pamilya, nanaad ta nga mahimong maayong asawa, nanaad ta nga mahimong maayong ginikanan, nanaad ta nga mahimong maayong anak, pero paglabay sa pipila ka adlaw, paglabay sa pipila ka mga buwan, mao ra gihapon mubalik sa nasandan. Mga igsoon, ang kaayo sa Ginoo dili kini lisensya para magpabilin kita sa atong mga naandang buluhaton. Ang matag panalangin nga atong nadawat, nag-awhag kini kanato nga mas mahimong maayong tao. Maong gisaway sa Ginoo ang taga Corazin, taga Betsaida o taga Capernaum kay dinhi sila nagkuwang. Dinhi sila nagkuwang. Wa nila makit-e ang kabililhon sa mga gihimo ni Jesus. Busa tingali, ang pinakaimportanteng pangutana karon, naa pa ba gihapoy milagro nga gihimo ang Ginoo? Dili kini nga pangutana. Ang labing importanteng pangutana, kung gipanalanginan ko sa Ginoo, gitugutan ba siya nako nga bag-uhon ang akong kasing-kasing? Kung gibless ta sa Ginoo sa daghang butang, kung gibubuan ta sa Ginoo og daghang grasya, gitugutan ba pod nato atong kaugalingon nga magbag-o? Or basin ang gipasagdan na nato, Ginoo, why cooperation ang tao? Mao siguro, balik-balik na kung giingon, dugay musod ang grasya tungod kay why cooperation ang tao. Pero kung mo cooperate ang tao sa Ginoo, dali ra pagsod sa grasya. Sa katapusan, ang tinuod nga milagro, dili kadtong makita sa mga ilhanan sa Ginoo, kundi ang tinuod nga milagro, mao katong kasing-kasing nga kamao moingon, Lord, igo na katong akong kinabuhi kaniadto. Sugod karon, gusto na nako magbag-o. Kitang tanan naaman tay mga past experiences. Kitang tanan naaman tay mga sa nga nahimo kaniadto. Paigo na to. Karon mo ingon ta sa Ginoo, Lord, magbag-o nako. Maghinulsol nako. Musunod nako nimo. Unless kung pilion nato nga dili mo nang sawayon ta sa Ginoo.
Wotuyo, Corazin. Wotuyo, Betsaida. Wotuyo, Capernaum. Paliog tindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa pagigugma kanimo ug sa isikataw, pinaagi sa panagingnan sa imong mga santos, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan, pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o, diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man, aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panagingnan, ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos kayo ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga nasa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Santa Maria nginahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos ni San Camilo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtud sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Himaya Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Sa mga sala Mga igsoon mo kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Alawas sa dugo ni Kristo magamit. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayawi tugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat, makasunod sa mga panag-ingnan ni San Camilo, nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma, ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan, pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Prayer to the Holy Face of Jesus. Holy Holy Face of Face of Jesus, be my joy. Holy Face of Jesus, be my strength. Holy Face of Jesus, be my help. Holy Face of Jesus, be my courage. Holy Face of Jesus, be my wisdom. Holy Face of Jesus, image of the Father, provide for me. Holy Face of Jesus, mirror of the priestly heart, be my seal. Holy Face of Jesus, gift of the Spirit, show me thy love. Holy Face of Jesus, saddened by sorrow, grant my request through thy merits. Amen. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan og daygo ng Ginoo nga niya ta karon dinhi nakatambong sa misa ug nakaalagad kani atong pakpakan ng Ginoo. Sa mga adunay gipangbati-bati sa lawas, muduol sanglit karon ang kapistahan ni San Camilos de Lilis. Muduol kita niya, mahinang punta nga muduol nga na kaniya og magpatabang mangayo kita sa iyang intercession nga unta hatagag kaayuhan ang atong mga balatian. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanin. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Akong gihawhag ang mga nagsaulog silang adlaw latawhan o kasumaran silang kaminyoon, mga bata nga na dinhi palihog duol sa tubangan.